Majong adlaw ni jud anan guys. Kuan ron guys, October 8 ra karon. Oh, lagi. October 8 karon guys. Og busy mi karon guys kay mag-gather mi sa among ang mga pangdad. For the second time guys na invite ko sa taga GMA. Ipagawas na po ko sa TV ikaduhang higayunan ni guys. Ja karon guys, grabe nga panalangin kay ngano. Sa national na gadyo ni si Jakay, adto ni si Jakay ipagawa sa biyahe ni Drew. Diba? Kuha na kanan sa mga Tagalog diba? Das naagi ka sa regional raman to karon sa national TV na dyan man ang nagana ko. Lord, thank you kasi mga panalangin. Say makanan ako hala, deserve ba jud nga panalanginan nga makasasa ba ko pero ang Ginoo grabe jud ka maadyo. Sagan sa ta ka makasasa mo padadon sa bubo na tuog panalangin makasasa man pud tuod ko pero sige jud ko ampus Ginoo nga Lord. Limpyuhi po ko pa usahay kay makasama man jud ko kay na balid panahon di ta makapegang nga makasama jud pero bisan sang pagka makasasa inga na Ginoo ka maadyo gibubuan kog daghang panalangin so si wala akong dagbag kay among box sudlan og kuan mga tan-aw lang mo sa among video guys karon makahibaw mo unsay imong pangandamon para sa among ang panakita ni Drew kay aguban murag di pa man pwede gud pud i-reveal para naapoy kulbahinan ba. So, basin siguro kaning ang vlog nga ingani, basin siguro og di pa ni na ma-post. Asa taon na? Kay asang mangutana sa ako sa manager ni Drew og pwede na ba i-post nga na kay basing masakpan ba naman jay nga nga dapat abang-abang jud ba. So, abang-abang ila man ninyo kay mag-post ram po na sila daan ni nga episode. So, kauban nas undoy mag-ngani ko mag-shades ko kay sakit taghang mata inig biyahe so salamat ka sa suporta kay ug di tangad ninyo no wa mo nag-support na ho yawi ano sabi wa na ho bag ang kwarta tulad to nani mo ang gihatag yawi ug di tangad sa inyong support no di jud siguro ko mapansin sa national TV so manang nagpasalamat kog dako nga inyo kong gisuportahan kay ug wa mong suporta na di mo po ko nila makitaan so daghang salamat sa hapit na tamo 1 million followers sa FB mo nang busy jud kadyo guys pasensya na mo diri sa YouTube nga wa kadyo ko maka-update nyo diri murag kausap pa gani ko naka-upload sa buwan sa Oktubre yatag nimo imong gidawat dari nga na ani mo gibutang ang nang pagkang labaw to danan hinam pag lagi sa ali yung tagapin ko sa rabulyones na ilain ko hindi na kain ko daghan mura hanapam din ang bunga ko padong pa man din mamunga ni uban undag pa mo ha ni asin mo tagsa pa man gud ni tagsa pa ni gani sa gani si kuano siguro murag ang dari sa opposite bangasan lagi katong mao giingon nga farm kalimot nga amo man na lang yan na guys Violet. So, salamat sa kong ingko dyan. Alden. Mo ni peanut butter fruit ingko. O mo, ito. Peanut butter. Peanut butter fruit. Sabi ko ko. Walang dahon. Naluwas dyan itong project. Salamat sa ko ako dyan. Aisha. Salamat sa ko. Kaya luwas dyan itong project. Ikod. Ay, kung hinog na dito si Jaka Adjo guys, tanawa, mga tagak na si Jaka. Plus gijuk-jukan pa dito sa langgam. So ato lang mangyapon ng kwaon. Kay inhanglano ni kay mutilaw si Drew Arellano dani. Kailan masige mong Drew Arellano. Kana sa kuan. Atong ipaibabaw ng lutong kanang naa sa biyahe ni Drew. Dali, dapat dagang dari. So kani ato na lang po ning kwaon kay ugma pa man. Basig mo puwa pa ni inja. Nung napod si Zay kakuan ba, i-compare ba og hinog og hilaw. Gagmay din si Jam mangita tagdag guys. Kay arong lami pagatang presentation sa table. Daghan to Asa ring uli dari. Kaban taning jud dari kay daghan dari sa sulod. Ha? Hilaw. Nay hinog dari ang nakita. Kaban taning jud. Ya guys, aron basi ang bulig. Bulig uy.
May daghan sa sud. So this one. Oh. Kuan na natong daot kay matakda na guban. O di ba? Mao ni lami kay dako. Na dire pero gamay man ni. Wala na ta pili ng gamay, pero dagko. May daghan na pero nga niya atong gigol nga makitaan. Para lami pod. Na guys, sila pa. Pero pwede na ni. Ang sana? Yan ang juta. Ito na ito duha ka bulig dito sud. Ya. Kana mga jag-jag. Hindi, meron magdagan. Kala tayo din mo apilon? Dapat hilaw. Buwang pa na di, daghanin dito ni. Ngita pa tagatong hilo di. Para makompare na to. Inside the manin. Oh guys, hilo. Biyahe na may guys patubigon kay at tumis tubigon tumi mag-shoot tug ag bata kunan sa naman manida ikan gud nagtutoy dya nadana kasi na mga angay daton napapud mi hapitan datos danaw dya at tumi matug sa ilas ati Janit at to silihan which is good ra jud kay ato ra pud bis ilihan mag-shoot mapud yan atug gatong bata kapoy ni kay ni matug kanina na stress na dahil sa hapon. Mahapon dyan may tujo po kay mapapipaghaman sa mga buluhatan. Sakto po bawa na painit. Kaya ugma sa dyan magudugma basin ugma lately. Alas 7 makuno full time. Kaya gi-change na po alas 9 kuno pero basta kaya tangin ni dyan mabuhon. Ugma na lang ako ano nung sa ibuhatan. Diyan na Miss Tubigon si Dalton Tanaw og TV. Dagang salamat ka do sa mong gidudunan dare. Arang kahagard kadyo, di jud magsilbi og kananay. Yani bihay-bihay kay makapoy jud kog maado arang kahagard kadyo. Salamat kadyo ni Ate Janet ug ni Ate Joshua. May among nasak-an daris Tubigon. Medyo na disappoint ko kay change sila schedule. Mong ning arhimi karon kay ingon man lagi nga inig ka alas 7 buntag ko nang magsugod. Outro na po alas 3 na ko po sa hapon, medyo nauwaw ko ba kay nakaresorbo hinon mi dari. May dapat uta ugma na naman ta mining duong ngan magalas 7 buntag mo nang ning offer sa atin na ari laman matuog kay arong di na lagi ingag magdali-dali. Outro man lag schedule pero ampo koy mahimo. Kay sayag man pud ugang ingana nga opportunity na badya pud. Ana, nakagastos na badya po kog prepare sa mga kinahanglan. Loja, na ignorant kis TV. Kaya pa ko kapalit og TV. Arang Loja, kitas unggoy dako. Oy, adyo pa deok, adyo nak, atras gamay. Come here, come here. Guys, kulbaan ako guys og hani lasa dani amo ang janitor fresh. Janitor fish halang-halang siguro ara ba di mo kaon kani. Dah, pwede man na lang go. Ano ako gipaluto? Pwede man na taksi mo luto. Pero magluto ka po siya. Magluto po gaho. Bukala na picture bro. Ay, kulbaan ka. Nagasalim puro man na naman itong mga ingredients karon no. Sibuyas dahon. Luya. Sibuyas pud nga unod, umbay ug ahos. Salamat kay ko sa gidas bay. Kaya na, huwag na rin asa mo ato sa magluto tawid. Tapos kalasangan. Ato gani kay timing kaadyo na talaga kasakan. Salamat kaadyo tagbalay. Ano, ligid na.
Ada jika? Alami apa lutuan? Alami apa saja itu ang lutuan? Nandiyan na gunin natin. Nahalag isang sasak ng isa. Sa bulan pa na. Cross doon eh. Udah ke awan. Udah ke atas uban. Butang na natag ato ang malabnaw. Asis na tayo ko. Malabnaw na sabaw ng niyog. Saan na? Ang ita dili para mo sila yung ito na ang ating sabaw ng niyog. Malabnaw ito. Hindi lang natin ubusin. Uy, kay hindi mura na Japonig. Langoy. Pero pwede na natin sa batang asin. Siso na natin natin. Pag na natin. Pantat may imagine magunahon ng pantat uwa para may pantat anong niya. Ukaon. Kani mo raman yung pantat. Pero binta pag pantat dani. Pinta pag pantat aning naungaoy. Para ba lapad ugo ba? Ano ang mata o kaming kilid. Unsa ning sa ilong ni nila? Mo ba? Ang gahi ag-una. Di na makaon. Mura nagbukag. Magkita.